kami guys. Sayo sa buntag. Buka ni fly away. Fly away! Ano ko ditong kaya? Oo, nagpula. Skyline, pigeon fly. Ako po nang dala. Naam ko dala nga kamera siyot sa lang ato dala. Kabalo ba mo? Trivia guys. Natulog may gahapon alas 8. Alas 8 sa bunta. Sa gabi natulog may alas 8 sa gabi. Namata mi alas 6 sa buntag. Straight among tulog. As in, tired kay me from laag. Kalami ay. Ugnaw. Nakay cash diha? Akong gi-order nga likas papaya 6 na buo sa eBay. Magic sarap ng kuan nagigamit. Likas papaya skin whitening. Mo naman ni among sabon karon giganahan mang ko. Gigamit na namo ang isa. Yun, we are an avid likas papaya soap. This will last us months. So, it's a good thing. I need milk. Nangaon na mi kayots kay unsa may kaon? Cinnamon cereal. Cereal with milk. Milk. It's everybody's milk. Nga naman may donut. Kaya nga sa akin kay okay lang siya lami but di ko ganahan kay overcook. Or it's either overcook or No, hindi na overcook. Dali na kinin ako pagkaluto. katong sobra bitaw yun. Yan na nga tutuyot. Barbecue. Yeah, banana cube ba? Nga ano Ay, banana cube. Nagbista na si mamon sa iyang grocery ko na. Mura na kinabuhi, is pobre. Kumain lang maka-grocery 1 week. Una-una na po na sunod na semana. Yeah, bonan. Barbarian. Barbarian. Once you taste it, always creamy. You like creamy? No, me, I like. Wow! Aray, kaangat. Di na sa manid to Mana na itong panid to. May guilty ko. Ibilin ko na ipapaliw to. Tapa may isa. Joke, gani. Hindi. Ikaw no, di ka majuk-jukan. Ikaw no? Ikaw ang klase nga babae nga di majuk-jukan. Ikaw no? Uy, ka no? Uy. Pwede majuk-jukan. Juk-juk na gani. Juk lang yan. Huwag kang maniwala. Mga kaibigan, ito po ay isang chocolate na donut. Marami po siyang nakalagay sa ilalim ng chocolate ng donut. Titikman ko lang po siya. Ito ay sapagkat ito ay masarap. Ang akala ko sa una ay hindi masarap, pero masarap pala. Nung tinikman ko konti, yun ang akala nyo ay hindi masarap, pero sobrang sarap. Maraming chocolate sa ilalim, naglalamoy ang chocolate. Naglalo. Yummy! That's all. Thank you. Magikan pa lang may ato guys. Ato may sa mall. It's quite far. Mga 40 minutes drive nga mall. Na may mall diri sa mua but ato lang may sa dako nga mall. Magtanami og camera kay salesman. So tanaw na mo kung makaya sa budget. Actually naa namin may gitigom para sa camera but wala pa lang may napalit. Kay you know na, masig namin priority nga magamitan sa kwarta. Char. Okay, we are just being practical. Hindi kaon ka ganina yun. Ano sa man to? Ang samtang ko ikaon. Sarto. Noodles sarto. Didi. OTD. Kasapot na kung padung kain. Sabi sa mabara. Kasapot ko sa mouth na ano si Apa. Ay kasapot kay mawala na yung foundation. Doon, mawa na ang lipstick. Kaon ta! So guys, wala na lang minidayon og adto sa mall. Alauna na. Hindi pa may matug mall kay Manday Best Buy Dual diri nga layo ba atong mall. Niinit kayo. Grabe ka init. As in, marag 100% edit. See, it's to nag Ngangayat. Tilap. Kaya ko ice cream.
Dili man siyot. 59 cents ra ni diri sa McDo diri sa Moambot tagpila sa buban. Perfect for summer. Then nagbayad sad mi og kuan. Naikuan sa McDo nga 2 for 250 nga McDo ball. Kahit mig duha kay wa kami kaon. Nagpatambok pa yami. Ako kaya ako ipa-point sa kaning 5. Weekdays, di mi maglaag. Busy gud mi, everyday, busy. Pero pag weekend, laag na pag mi. Na naman may plano laagon karong weekend. Si Yots, lahi-lahi may personality ni Yots. Ako, ever since sa una pa, adventurous na jud ko. As in, adventurous jud ko. Kanang ganahan ko something new, something, for me, na something new. Kanang na ginabuhat, na di ko ganahag magtanga ra. Dabaw na laag. Sana lang ko yung kwarta. Masag-asar akong maabot. Ato may Best Buy, namin na Best Buy doon dito sa mua. Taming tanawan nga camera nga nice. Tanawan na mo kung gisale ba, kung wala, di sa siguro may mapalit. Depende. 4th of July man, so tanawan na mo kung naka-sale ba siya. Bisag pila lang ka percent, it's a big help na yun. No? Lagi pag-book out mo. Yun ba? Awa, nagamaan siya. Sige, mapangaway na ako. Nayabuag tubig. Ang katawa ko kayo. Nara diri ang ulta nga katuong magipangita nga. Asa man ang rapit nga una? Ano man day ulta diri doon sa mo? Like 10 minutes away. Na sila 40% off karon. Try na mo kasi na. You never know, di ba? Guys, Yots nagwa siya ng 5 charger o power bank. We are here on Ulta. Sige. Asa to nga color ako ayo. Wait siya guys, tagdos na daw next. Wala, oh my god, tagdos na lang gigil ko. Ano diri ang sa taas, may pariharan yung sige. Mapay tagdos oh. Palit ko ano, matte. Clearance, Manila clearance. Nabuwang na sa isa oh. Basta about siya, wake up at nagbayad ng isa. So, dito na may Best Buy. May kaginhawa diri sulod. Dito na may Best Buy. Wala man sila nag-sale, so ang ending, among gipalit na lang ang charger. O ako ang charger sa akong phone kay wala nagiklaro nito og fast charger kasi ko kalubatan. Nakuan mi na windang may sakan. Wa may kabalo na ara dai diri doon sa Muanay Forever 21 na ay mall nga style bitaw. Marag Italy nga style nga mga mall. Nawindang may kay, we've been here for months sa bagay. Wala may shopping in short. Ang napalit na mga power bank, kamay ra kay siya. Cute kay siya. Gaan na ba? Kumpara itong daan ng mga power bank, pero medyo pricey siya. Pero na may barato karon sige na lang. Kay sige bi amigla ka, wala may power bank, kaya nadaot mo itong power bank na mo. I-try sana ang isa. Duha ka buka mong gipalit by the way. Ang isa blue. Kani $9 tra. Insenya.
insignia. Magto siguro may Forever 21 o Hollister kaya akong palitan siya. Oh, I love this bra. Palitan ako siya og t-shirt. Namalit man may t-shirt niya aging unlock. Oh my God. Then So my napod God. siya gusto kuan kalo. So, palitan po na ako siya og kalo. Okay, sige ba magtanga ko maglaglag ni ba. We deserve the treat. Kaya nakaginhawa namin sa problema. Nakapalit naman sa mga gusto. Though, di pa man dyan fully, kay napa mo ko'y responsibilidad sa akong parents. Kanang, napa ko'y gihimo para sa akong parents sa Pilipinas. So, bisan pag pwede namin mamalit, control. Mamalit gihapon mi. Dito ka akong lipsong. Mamalit gihapon mi one way or another, but dili jud ingon buras ka ba kay we need to save some money. Happy 4th of July! Mulag pagid mi ugma. Man ka diha sa journey. Excited kayo. Sige, go. Thank you. Excited kay bugnaw kayo. Kana nga, Kobe Bryant. Michael Jordan na. Yo, tagdusra yun. Tagdusra. My God, kada ko man daya ni diri wa jud may kabalungan na day ni diri. Sorry gid kay Lord. As in dako kay siya. To pa dito sa Victoria's Secret, sunod na ko man diha. Gusto ko siyot sa palitan karon. Di ko gusto makigdungan sa iya kayo no. Amo ang gipalit. Nagpalit ng Chinese food na pod. Upat ka stick. Una sila egg roll, di ba ako ganahan na ng egg roll. Tapos sila chicken wings, nagpalit sila sa chicken wings ug pansit. Kaya wala man tong among barbecue nga ganahan. Pansit ug fried rice yung charger. Nag-opening na sila. Unsa man abi? Charger. Akong charger, mahal kay nga charger ay nakaka-bother. Pero fast charger man siya. Napira ka? Happy. Katapong last, gipalitan po na ako na siya t-shirt kauban sa kuwang sanina. May na lang, pila raman na. Daghan man ka-exhale karon kay summer. Ya karon pa pala namin na ay mall dito sa mas samot gid mi nga ganahan mamalit. Pero as usual, control gihapon kay bisan pag total ang mga sanina na raman na diha permi. Ang mga palitonon na raman na diha permi. If na kay kwarta, di mo palit. Kung wala, dili. Mo lang sa to ha. Yan, tani.